Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, aron may makitang andam pagsaulog ni Santos nga misa, maginulsulo na kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagaom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ug ako iyamot, sa unahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoy ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma dili gayud mapakyas. Patalingugi ang among pangamuyo. Luwasa kami sa katalagman, o katagi kami sa tanan nga among gikinahanglan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa kaduhang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Awhagon ko ikaw at ubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus, nga maoy maghukom sa tanang tawo, buhi kun patay, nga tungod kay mobalik man siya ug tungod sa iyang gingharian. Pagkugi kanunay pagwali sa mensahe, daniha, badlunga, dasiga, ug tudloi nga mapailubon ang mga tawo. Moabot ang panahon nga ang mga tawo dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Hinunoa, ang ila na lamang gusto ang ilang sundon. Ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran, kundili sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. Apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon. Antusa ang mga kasakitan, buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita, ug tumana ang imong buluhaton, ingon nga sulugoon sa Dios. Kay bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na ang mubiya ako niining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba, ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo, ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto niyang adlaw, iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom, ug dili kanako lamang, kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiton ko ang imong kaluwasan. Awiton ko ang imong kaluwasan. Ang akong baba mapunoon ta sa imong kadayganan, sa imong himaya adlaw-adlaw. Ayaw ako'y salikway sa akong katigulangon, diha nga magkawala ang akong puso. Ayaw ako
ug magdaig ako kanimo hangtod sa kahangturan. Ang akong baba magpahayag sa imong katarong, adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Hisgutan ko ang gamahanang mga buwat sa Ginoo. O Diyos, magsaysay ako sa inilaing katarong. O Diyos, gitudluan mo akong sukat sa akong kabatan-on. Ug hangtod karon, isang yaw ko ang imong katingalahang mga buhat. awitan ko ang imong Kaluwasan. Busa, pasalamatan ko ikaw sa huni diha sa lira. Tungod sa imong kamatinud-anon, O Diyos ko, awitan ko ang imong karayganan uban sa alpa, o balaan sa Israel. Awitan ko ang imong kaluwasan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nagatagog kaluwasan, nalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang dakong panon sa mga tao malipayon nga namati kang Hesus. Sayang pagtudlo kanila si Hesus miingon, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy nga magsulob og mga bisting tag-as og buot nga yukbuan sulod sa mga merkado nga nagpili sila mga likuranan nga linain sulod sa sinaguga o sa mga dapit nga labing maayo sa mga kumbira. Nanlupig sila sa mga byuda o nangilog sila mga katigayunan. Og unya nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo at tubangan sa mga tao, labi pang makalilisang ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus dool sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog dito sa ilang mga halad. Daghang dato nanghulog og daghang kwarta. Unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka biyudang kabus og mihulog og duha kadako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an og giingnan. Labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog nining kabus nga byuda. Kaya ang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi. Apan siya bisan siyang kakabus mihatag sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa ka higayon, victory party
kay nakadaog ang usa ka kapitan motor nag-victory party sila. Sa pag-victory party, usa sa mga kauban sa kapitan ni ingon, Kap, ikaw na gyud ang kapitan, makabaws na gyud kaani. Ingon sa ang kapitan, wa man ko pilias mga tao aron makabaws, gipili ko aron makaalagad. Mga igsuon mo sa nadia sa atong ibanghilyo karon, una naghisgot kini kabahin sa magtutudlo sa balaod nga gipasabot ni Hesus diya sa atong ibanghilyo. Pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy, nga magsulob nga bisting tag-as ug buot yukbuan. Gipasabot ni Hesus diya sa atong unang bahin sa ibanghilyo nga tinuod ang pagka magtutudlo sa balaod usa ka gahom, pero dili kini gahom aron ikaw ang alagaran, kundi aron ikaw ang mangalagad. O gisumpayan pagayod ni Hesus ang usa ka espiritu sa pagkamaalagaron pinagi sa ikaduhang bahin sa to ibanghilyo. Nagisgot sa usa ka byuda nga siya ray pinakagamay nga naghug og halad, apan ang iyang halad mao'y gikahimutan sa Ginoo. Tungod kay wa man siya magsalig sa unsay naa niya, kundi iyang gisaligan ang iyang paghihiusa sa Ginoo. Mao sabna diha sa atong bahin mga igsuon, matag usa ka nato adunay pangatungdanan, adunay otoridad, adunay gahom, pero hinaot nga magpabilin pagyapon ang kasing-kasing sa pagkamaalagaron ug dili kita ang alagaran, ug ikaduha ang pagkamapaubusanon nga mao usab ang pagkamasaligon sa Ginoo. Ug di ta magsalig sa tong kaugalingong bahandi gahom o baka kaakuhan. Atong masabot nga kung way Diyos, wala pud tay mahimo. Amen. Palihog manindog. Moduol kita ngadto sa atong amahan nga nahigugma alang sa tanan niyang mga anak dinhi sa yuta. Magampo kita sa pag-ingon. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga giordinahan ngadto sa balaan nga pagpangalagad, magmakanunayon ug magmatinud-anon sa ilang mga panaad, ngadto sa Dios ug sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga naghupot og buhatang pampubliko, mutaniyag sa labing maayo nilang mahimo, diha sa ilang pagserbisyo sa katawhan, inay-unahon nila ang ilang hinakog nga mga interes. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang pagpaubos ni Kristo magtandog sa garbo o sa pagpakarong ingnon sa mga tao nga dagkong hunahuna sa ilang kaugalingon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga makadawat kita sa Dios noong pagpadayag, diha sa tanan niyang buhing gahom, isip mensahis sa Dios, ug dili lang isip tawhanong panghunahuna. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Ngay mo tang isipon nga takos sumapuslanon, alang kanamo, nga ngalang don Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makakaplab sa ilang kalinaw, diha sa nabanhawng manunubos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Dios ug amahan sa tanang katawhan, gidala namo nga nakanimo ang mga panginahanglan nila nga nakaila kanimo
ug sila nga wala gayud makadungog sa imong ngalan. Dawata nga among mga pangamuyo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ng atong mga halad ug sakripisyo, dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ng tao sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig o paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa among paghalad nini mga gasa diha sa imong altar, uban ang pagsalig ug paghigugma, himoa kaming santos diha sa pag-ambit nimo kanamo sa imong kinabuhi o pinaagi ninyo Eucharistia, pasaylo ang among mga sala. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa Santos kayo ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo.
Sa pagbasakit siyang kugalingon, mikuha si sapan, mipasalamat kanimo amahan, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo amahan. Mihatag niini ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoong nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag ana kanimo makagagahom nga amahan. Dihas kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan, gamit ang pagampo gitudo sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong hingayang, matuman ang imong ako, dinhi sa yuta ayon sa langit, ang alam mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayo kami sa among mga sasala, may nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuhaluasa kami sa daogan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo ayo tanawa ang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kay ikaw buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ato'y pakita ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, hatagi kami sa lawas ug dugo sa imong anak, ug dad-a kami pinaagi sa imong espiritu sa pagpasidungog kanimo, dili lamang sa among mga ngabil, kundi usab sa among kinabuhi, aron makasulod kami sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahong sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo ang gugma o ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Pasalamatan ko ang Diyos sa bugos kong kalag, upag sa nagkatigong nga kaniya nagmahal. Mga buhat sa iya, kamot kalipay ang dala, dalaygon katingadan nga way sama. Manghihatagon maluluyon ang Ginoong Diyos, naghatag og kalanon siyang lungsod nga kabus. Katawan nga wa mahikalimot sa kasabutan, ang Diyos kanunay niyang gikahadlukan. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako